Eksodo Kapitulo 14. Ang pagtabok sa dagat nga pula. Ang Ginoo miingon kang Moises, pabalika ang mga Israelita ug pakampuha sila at bang sa pihahirot, tunga-tunga sa Migdol og sa dagat nga pula duol sa Baalsepon. Ina sila, kinahanglan niya magkampo kamo daplin sa dagat duol sa Baalsepon. Ang hari sa Ehipto maghunahuna nga ang mga Israelita na sa laag ug dili makagula sa dapit nga awaaw. Pagahiyon ko ang kasing-kasing sa hari ug gukdon niya sila ug sa ingon mapasidunggan ako sa akong kadaogan batok sa hari ug sa iyang kasundaluhan. Unya mahibaloan sa mga Ehiptohanon nga ako ang Ginoo. Ug gituman sa mga Israelita ang gisugo kanila, sa dihang ang hari sa Ehipto gisuginlan nga ng lakaw na ang mga Israelita. Nausab ang hunahuna niya ug sa iyang mga opisyal bahin sa mga Israelita. Miingon sila, nganong gibuhian taman ang mga Israelita. Wala na hinuon kitay mga ulipon. Busag yandam sa hari ang iyang karwahing igugubat og ang iyang mga sundalo. Gidala niya ang sisinto sa labing maayong karwahi ug ang uban pang mga karwahi nga gidumala sa mga opisyal. Gipagahi sa Ginoo ang kasing-kasing sa hari ug gigukod niya ang mga Israelita nga maisugong namiya. Ang mga Ehiptohanong kasundaluhan uban sa ilang mga karwahi migukod kanila ug hiapsan nila ang mga Israelita sa ilang gikampuhan daplin sa dagat nga pula, duol sa pihahirot ug sa Baalsepon, sa dihang duol na ang hari ug ang iyang kasundaluhan. Nangahadlok pag-ayo ang mga Israelita ug nagpakitabang sila sa Ginoo. Miingon sila kang Moises, wala na bay kalugman kanamo didto sa Ehipto nga gidala mo man kami dinhi sa dapit nga awaaw aron lamang mamatay. Tanawag unsay among gidangatan tungod sa imong pagdala kanamo gawa sa Ehipto. Dili ba nagpasidaan man kami kanimo sa wala pa kita manglakaw nga mahitabo gayud kini? Giingnan ka na mo, pasag di lamang kami nga magpaulipon sa mga Ehiptohanon. Maayo pa nga magpabilin kami nga ulipon kaysa mamatay dinhi sa awaaw. Miingon si Moises sa katawhan, ayaw kamo kahadlo. Pabilin sa inyong nahimutangan og tanawa ang buhaton sa Ginoo ni ining adlawa aron pagluwas kaninyo. Kanang mga Ehiptohanon dilinan nyo makita pag-usab. Paghilom lamang kamo kay ang Ginoo maoy makig-away alang kaninyo. Ang Ginoo miingon kang Moises, nganong nagpakitabang ka man kanako. Papadayo na ang mga Israelita sa unahan. Iisa ang imong sungkod og ipataas ang imong kamot ibabaw sa dagat aron mabahin kiniog ang mga Israelita makalakaw sa malangay yuta. Pagahiyon ko ang kasing-kasing sa mga Ehiptohanon aron gukdon nila ang mga Israelita. Sa ingon kapasidunggan ako sa akong kadaogan batok sa hari sa Ehipto, sa tanan niyang kasundaluhan. Sa mga magkakarwahi ug sa iyang mga magkakabayo. Sa dihang mabuntog ko na sila, mahibaloan sa mga Ehiptohanon nga ako ang Ginoo. Unya ang anghel sa Dios nga naguna sa kasundaluhan sa Israel mibalhin sa likod og ang panganod niya daw haligi mibalhin usab ngadto sa luyo nila. Nagpahimutang kini tunga-tunga sa kasundaluhan sa mga Ehiptohanon ug sa mga Israelita. Busa didto ang panganod og ang kangitngit. Milabay ang kagabhiyon og ang kasundaluhan sa Israel og sa Ehipto wala magkaduol sa tibuok gabi. Unya giisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat og gipasibog sa Ginoo ang dagat pinaagi sa kusob nga hangin gikan sa silangan nga mihuros sa tibuok gabi. Nabahin ang tubig ug nauga ang taliwala niini og miagi niini ang mga Israelita. Sa isig kakilid nila nahimong daw duha ka parilang tubig. Gigukod sila sa mga Ehiptohanon uban sa tanang mga kabayo sa hari, sa mga karwahi ug sa mga magkakabayo subay sa ilang giagian sa dagat. Sa pagkakaadlawon, midunggaw ang Ginoo gikan sa haliging kalayo ug sa panganod ngadto sa mga kasundalohang Ehiptohanon ug gilisang niya sila. Gipagahi niya ang pagtuyok sa mga ligid sa mga karwahi busa naglisod sila pagpadagan ug miingon ang mga Ehiptohanon, musibog kita kay ang Ginoo dapig kanila ug nakig-away kanato. Ang Ginoo miingon kang Moises, iisa ang imong kamot ibabaw sa dagat ug motikyop ang tubig ug matabonan ang mga Ehiptohanon uban sa ilang mga karwahi ug mga magkakabayo. Busa giisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat og sa pagkabuntag na hibalik ang dagat. Misulay ang mga Ehiptohanon sa pag-ikyas apan nasugat hinuon nila ang tubig. Mibalik pagtikyop ang tubig ug natabonan ang mga karwahi, ang mga magkakabayo niini ug ang tanang kasundaluhan sa hari nga migukod kanila hangtod sa dagat. Wala gayoy usa nga nahibilin. Apan ang mga Israelita miagi sa mamalang yuta taliwala sa dagat og sa isig kakilid nila nahimong daw duha ka parilang tubig niadtong adlawa. Giluwas sa Ginoo ang katawan sa Israel og nakita sa mga Israelita ang mga patayng lawas sa mga Ehiptohanon nga nagbuy-od sa baybayon.
Nakita nila ang talagsaong gahom nga gigamit sa Ginoo batok sa mga Ehiptohanon busa nga hadlok sila sa Ginoo. Misalig sila sa Ginoo og sa iyang sulugoon nga si Moises.